Kayo ang ebanghelyo nga atong gibasa, makadasig. Ang ebanghelyo nagpakita kanato nga ang Dios naagyoy panahon para natong tanan. Magtagad gyud siya kanato. Dili kita makaingon nga ang iyang tagdon katurang mga dagkong problema o ipaulahi o dili tagdon ang gagmay nga problema nga atong dadon ngadto niya. Naagyud sa panahon para natong tanan. Para niya ang pag-ampo nga atong dadon ngadto niya importante. Sa kunang giingon mo kini ang gipakita kanato sa ebanghelyo karon. Busy kayo siya. Unas tanan, nagsugod ang ebanghelyo sa pagtuga nato nga dito siya sa usa ka dapit, nagtudlo, daghan kayong tao nga nag-alirog niya. Sa kalit lang, diha opisyal nga Romanon, si Jairo, miadto niya, may hangyo nga taon. Tabangan ang iyahang anak, kay himalat yun. O gid sa mo balibad ba? Na, kita bitaw ka, busy kayo ko na. Wala. May tindog siya o may sunod kang Jairo. Magibiyano na niya itong usa ka pondok. Kaya ati manonon. Nga para niya importante. Mas importante kay himalat yun, God. So may tindog siya kay moadto sa balay ni Jairo. Kanang naglakaw na siya. Diyan na po'y babae nga hemorrhage for how many years? 12 years. May hangyo. Nakinahanglan siyang tabang, miduol niya. Gitagad gihapon niya. Wala ba may ngon, si paabot lang, makapaabot rin na. Di himalat yun. Pero wala. Na, di ba? Ihagyod nga gitagaan po og panahon. Sa ko nag-iingon, makadasig, maghatag natog paglaom, nga di ay anaa kita'y Ginoo nga maayo ug maluluyon, ug andam nga motabang nato, andam nga mutubag sa ato ang tagsa-tagsa ka mga panginahanglan. Amen. Menindog. Masalig